Ati og minahal kong matalom nun, okay. Dito karon sa Mayahay Falls niya mao ni update katong ganahan maligo guys niya. Diri pa mi naghindo guys. Ana ang basura guys. Mo na mong kinuha ganina mga plastic. Okay. Katong ganahan maligo arigang tas sa Mayahay Falls diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay. Manig itong update. Okay, manig itong tuag falls na to guys. Niya kuan. Adton ta mis kuan kanigaw mga limpyo pero daghang pasahero ba mga diri rami naglimpyo diri sa Mayahay Falls. Ato adton guys nakuan ni nature siya pero nindot og view tong turoyon. Okay, mao ni kato ang Mayahay Falls siya. Kuan siya diri. Katong ganahan maligo natay entrance nga GIS. Katong ganahan maligo diri sa Mayahay Falls. Okay. Guys. Tong kanon ang tubig nga to ba? Katong ganahag maligo diri sa Mayahay Falls. Dili kami tanan diri. Asa mga barangay yon? Mayahay ano? Namadyo kay nanay Katis dire no? Layo maayo. Mayo kay mo income nagbarangay ba? Away. Oh. Pero gani hagin tran. Oh. Adi sa barang. Ay labot na. Lagi nindot na siya. Lagi daghan ng manore ba? Wah, naman sa munisipyo lagi. Gisore po nindot na siya. Daghan ng kuon. Taga Matalom ra say. Nakailan mong Miriam? Aw asawa to sa igsoon. Igsoon yung bigay no. Oh. Nakon. Okay, mao na ni kahimtang sa Mayahay Falls diri sa ato ang lungsod. Katong ganahan maligo. Unsay baligya ni mo nay? Okay, ini pusing. Fokus. Okay. Okay, katong ganahan pusing. Okay, katong ganahan maligo diri sa Mayahay Falls. Asong barangay boss? Taga-asa mo basing? Okay. Katong ganahan mo bisita. Okay, mao ni ikaduhang Matalom Tourist Destination. Among nang hindo mi diri.
welcome ang tanan diri ang mo bisita diri sa tuang Matalon Tourist Destination. Today is kuan Saturday. Ang bisita mo diri guys. Okay, soron na po diri guys. Katong ganahan Suroy. Welcome mong tanan diri nga mo bisita. Ikaduha nga Matalon. Ha?